Hi guys, good morning no. So bago lang jud ko mata. Init kay sa gawas guys. So, kaya na lang guys, magluto na lang ko karon ng gulay. So, pang paniud to lunch, dinner ug pang breakfast ako ang tugma. Opo, tanglad, sutanghon. So abangan lang niyo guys unsay resulta unya din. Tanaw na to kung lami ba siya ipat pwede pa magkaon. So abangan lang ta unya guys, bye. Hi guys. So karon guys, human na jud ako gluto guys no. Ang munggong akong giluto nga naay noodles. So gi-try lang nako siya guys kung pwede ba siya. So nindot lang pud siya guys no. So tilawan ako karon guys, mo na ako giluto guys oh. Sarap munggo. Munggo. Gini pa kayo siya. Tara guys. Muna akong giluto karon lang. So na siya malunggay, munggo, noodles nga sutanghon o kani opo. So kakaroon guys with rice. Kaon ko rice. So dali, kaon ta. Kain, kain. Dami pa kayo guys, taga ulan-ulan. Yang udah bisa. Gawin ba magluto? Sarap.
Dumi kay panahon guys, ulan-ulan. Dumi kay malunggay. Standing position. Wala ko'y bangko, wala ko'y lamisa. Tingnan ako tanan guys. Lami siya, lami. Sa gulay subak. Gulay tanan o noodles lang. Lami ilay siya guys. Sinahay quarantine guys no. Dami dyan kung kayo magbanding-banding sa dili sa imong pamilya, dili sa balay. Saan magluto-luto mo. Diba? Tipid pa ni siya kayo guys. Kahit duwa lang ito gulay, di na ang malunggay. Ako alam siyang pangayos akong kapitbahay dira. So, kasi kahit malunggay diri, akong gipalit lang is noodles lang o katong duwa ka gulay, munggo na gis o upo. Dila naman tong upo. Naghati pa din ako ng upo, wala na akong gihulot na luto. Kaya kayo pwede maluto dito sa balay guys ba? So, limang panihapon o paniudto. Nga ako kaya ako naman isa. Ang tunugma pa niya, pwede pa niya siya kuha. Breakfast na kuma. Guys, so surut na guys, dami kayo siya guys, munggo nga noodles, upo, munggo, ug malunggay lang siya guys, noodles din. Okay na, surut na kayo mong meal, di ba? So, hindi siya pang pamilya jud guys. So, thank you kayo sa mga nagtanaw guys. Unta, nalingaw mo. Nakatuon po mo sa akong recipe guys. So, thank you kayo. Mas dami siya guys kung naisubak na isda or karne. So, karon kay katipid man ta kayo, dili man ta basta-basta makagawa. So, okay na tong gulay lang tanan guys. At least healthy jud siya kayo. So, thank you kayo guys. Thank you. Bye-bye.